Mahimangno sa mga tao mag-amping aron malikay sa mga posibleng insidente ilabi na ning Kapaskuhan. Sa Mandawi City, diriyot masunog ang usa ka panimay sa Sitio Sudlon, Barangay Alang-Alang, kaganihang buntag. Daling nakaresponde ang kabombiruhan sa maong dapit apan wa na sila kapasirit og tubig. Natabang ra ang kayo sa mga managsilingan gamit ang fire extinguisher nga giapod-apod sa syudad sa pipila ka mga pamilya aron magamit kung adunay emerhensya. Matud sa tag-iya sa panimay, nabiyaan ang ceiling fan nga posibleng hinungdan sa insidente. Gisusi pa kini karon sa kabombiruhan. Nakatabang sad ang parex o gatong tubig nga katong sa mga silingan. Pagawas nila. Ang extinguisher na yun. Una ilang gigamit dito sa tinabangan yung diri sir. Kadagan naman sa niya siya ing sunog diri sir pero kanang madali ra sa gid taon ba tinabangay lang yung mga silingan. Natabangan na po sir. Extinguisher lang Sa karon sir, imbisigaran pag yun naman sir. Padulong Christmas ba? Oo. Sa ngayon buhaton sir. Adi ko na to biya na to mga appliances sa mugawas kita. Ah. Mag-amping ka tanan. Merry Christmas.